RMN Production Center. Mudalit kaninyo nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa usa ka mapinangdaong inahan. Kadto tienda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mira. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Oh. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw! Ayaw! Ah! Ang Laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayag, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Katawa ka to ni Stanley. Sa Stanley, yun. Naamargi ka na yung katawa sa kawas. Kipiyaan po niya din unya naglingaw-lingaw na dahil siya. Shit niya. Kisa pa yung ikauban sa gawas. Makita niya nga kung buhaton na. Kung makita kung papay ang iyang gikakuyog. Karoon ka na ako, Stanley. Dili ko makatugot ka imo kong tuntuhon. Not on my watch. Magdali ko ka na ako.
Nasayod ka bang kontra ko kayo sa babae ang magpaggukod-gukod na ko? Unang higayon ni nga magigukod og babae. Og sa ingon ani pa yung urasa. Well, maybe. Gimingaw na kong trail. And so here I am, running after you. Gotcha! Nadakpan tayo ka. Kaninot paminahon sa mong katawag pahiyom. Bugnaw kayo. Misamot ka bugnaw ang palibot. Ay, come here. Pagaksa ko ni mo. Kay ganina pa kong naghinam-hinam na magakus ka. Kahumor ni mo eh. Hagan ko ang imong liog. Ang paganaog sa mong tugan. Shit! Ay, kanindot ni mo. Kanindot ni mo, Mila. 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 Stanley! Shit! Asa ka naging magbuhat? Kanindot ni mo. Man, saan ka naging gibuhat? Iyang gihabyuran o maayo ang punuan sa kahoy. O iya ka nagirumansag maayo. Shit! Stanley! Stanley! Ganahan kay ko sa imong baho. Talagsaon ang imong baho. Stanley, stop! I said stop! Adele? Shit! Saan ba ka naging gibuhat? Giromansa mo ang punuan sa kahoy? You are disgusting! No. Dili punuan sa... Shit! Punuan sa kahoy kining akong gigakos. Aray ka, dusang silmon. Tapos pa na akong kinatao. Aray. Imong giromansa og gihabyuran og maayo ka ng punuan sa kahoy. Natural nga mga paslot ka ng imong kinatao. Shit! I never thought galakip ang punuan sa kahoy kung magbarog lang. Imo sa di ang hilabtan. No. Dili punuan sa kahoy ang akong gigakos ka ganina. Usa ka. Babay? Bullshit, Stanley. You are imagining. Nag-imagine kag laing babae nga ginganlan og nila. Og kanang punuan sa kahoy ang imo gipahimuslan. No. Kinsa si Mila, ha? Kinsa? Aray, oy! Pagkandang kayo na pagkakante sa mong pagan! Aray! Kinsa ka nang gigalag, Mila, ha? Adel, unsa ba? Unungan na ka na! Unsa ba, oy! Adel, unungan na ka na! Nagsabgor ako! Wa ko sa unungan na... Ay, paminaw ba? Wa ko sa unungan nga nagbuhat itong imo na saksihan! Shit! Stop! Aray! Uy, iya nga akong kamot! Sakit na kaya akong kalawasan. Unyag, sigihan mo ko na mo gapak. Kung ikaw ka akong punugon, ha? Unsa? Magtahimo ka? Hell yes! Why not? Busa ayaw jugog suwayi, ha? Kay bisan ikaw, dili na ako pasiloon. Mahimo ko kayong pahilumon sa dayon. Animal ka, Stanley! Dugay na! Shit! Kahoy ang kisigihan akong romansa. Animal! Aray. Kasakit sa akong simot. Karoon pa na akong gibati ang kaptos. Nangapawat ang akong simot. Lakip na ang akong kinataw. Bullshit! Stanley! Stanley, wait for me! Ay, sunod na rin kung gusto ka! Bahala ka!
Dili ko mahimatang. Dili ko makatugma kung nahuna sa naitabok ka kanina. Nagikauban ako siya, Adel. Diyang mibati og tumang kabugat sa akong abaka. Matod ni Adel, na may nakita ko no siya nga babae nga miakbo na ko. O kunya ang iyang buhok. Ingon og sa gipanglarot ko no ang iyang buhok kaganina. Gamisakay sa akong motor. Ay. Kung tinuod man nga ni akap as kalibutan, ugwa ka pa mahilo na. Nasuko ka ba nga nakiguban ko kaganina ni Adel? Nasayod ka gid nga baliwarat na ako. Kaya bisa matigwang na unya ko nga wa ka, uban ako. Dili ko mangita og lain. Kaya way makapuli ni mo diri sa akong dughan, Mila. Ipati naman kong duka. Mupiyong na kitang ako mga mata. Mahal ti ka. Dili ko kamupiyangan. Mahal ko. Oh. Mila? Felipe. Giinit na na kung usab ang binuwa. May milabay man og sayo kaganina din hinga na maligyang isda. Nakapalit ko. Akong gituwa ang uban. Nya ang uban sa nag-un-un sab ko. Alang unya. Mong sige na, kaon na. Unay. Oh, masapay na itabo ni mo. Murag naluya ka man. Wa ka makatuog. Awa nanlagom ang imong mga mata. Aw sa panagpurhisyo ba ang bata? Wa man ay. Wala gid ko makatuog dayon. Pero dihang dayon na sana ko katuog, mura man og murag nabati na ko ang tingog ni Mila nay. Ug ang iyang paghawak na ako. Unsa? Damgo ko lang siguro to nay. Pero murag gid tinuod. Felipe. Dong, di ba nga ang imong inahan raman ang taga dinhi sa atong dapit? Ug ang imong amahan taga dito sa Pikas Pagyud nga baryo? Unay. Kay nga naman dayon ta? Kuan ba? Di ba nga may luna man usap ang imong amahan dito? Unsa ka kung mamalhin kita dito dong Felipe. Ha? Nga naman eh. Biyaan nato kining atong bahay din eh. Lakip na ang tanan nato mga tanong. Kuandong ba? Dili ba nga mas madali ang atong paghikalimot o pagbangon pag-usab kung mubiya kita din eh? Kuan manggod. Mas daghan manggutag mahinumduman ni ining dapita. Dili na Dili. Ang mga handumanan na lang namot ni Mila ang kanunay na akong gikuptan o gikauban ay. Usa dili ko mabiya nining dapita. Ilabay pa. Nga hangtod karon. Wa pagid katagi hustisya ang iyang kamatayon.
Kaganina pa kong andam. Hain na ba si senyorito ni mo Stanley o Adele na ring? Ay, ako atuon nila. Stupida. Wa pa di ini mo pahibaw ang mga adto na kami. Sige God. Ako atuon. Ako ginan ng mga adto na mo. Ay, siyalan man, kita man mo drive niyo ra. Natural. Ang usa ka driver, si Tonyo. Ay, wala pa manabot si Tonyo sa ninyo ragi ka sila. Unsa? Dili ba nga giingnan ko man siya kagahapon nga sayo mi nga manlakaw paingon sa syudad? Oh, bitaw! Ay, wala man sa kumasayod nyo na. Kung anong nalangis to niya. Ako pagkapason sa ilan nyo na. Nga, ako mangutanon. Nga na. Onsa? Stupida. Stupida. Agay. Agay, senyora. Nga pa ko ni mo niya na imong gibit-bit nga pay-pay. Tungod kay stupida ka. Bogo. Lula. Oh, niya na andam na mi. Unsa ba nitabo din niya? O gyapa ko man ka ng atong katabang? Wa ko makauyon siyang kabogo, Stanley. Oh, sige na, Lula. Mga dito na ta. Oh. Unsay nahitaboan ng imong simod? Ngano nangasaman ka na? Og, lakip ang imong mga bukton. May mga garas-garas ka. No worries, Lula. Ayaw na ka nagpansin na, okay? Let's go. No. Wa pa mo abot si Tonyo. Paaboton una nato siya makadiyot. Ay, natrasaon na sab ko sa oras. Sige, kung kapalyaran niya ako motor ganda. Hida. Nasab! Nasab, kalitsang napaong! Sabay problema ni motora ni. Wa matingali mo uwan gabi O kusog nga, ikaw makabasa sa spark plug. Pero ano nagsige mo siya patay-patay? Patay ka ron. Tanahon ko gani ni be. Sabay problema ni mo, ha? Siya, tarong na. Hoy, mura magway na unsay ning motora ni. Pero ano magsige mo nagkagamatay? Masukon dito ro senyora ron. Saan ka man na nga maabot ko sa mansyon? Biyan ko na balang ka ni din no? Nya, ipadaplin lang ako. Padaplin ko na balikon ko lang niyo niya. Ay, wala kayo manghilabutan bugat sa kagling tutura na. Kini. Ano na ako din ibutang? Ano ko din ibutang niya tabunan siya sa mga tag-as kisagbot. Di na niya maklaro. May langon taog. Mabalik mo dili pa mungit-ngit ron nga makuha ako balik ng motor. Ay, porbida. Mekaniko man ang tako pero wag ko makaayos kag galingon ako motor. Ngatang na ko kabalhabal. Tabunan lang siya nakunig siguro ng motor. Ini mga sangaog dahon sa kahoy ron nga masiguro gyud nga way manghilabot. Magbalik kong sanga. Kailain mo sanga humok magkoan. Di man mo piti. Ay! Bitin! Napakan kong bitin! Kay galaan, dapiton ko mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni bagutang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense,
Recording editor, Randy Tayad. Soundman, Aldwin Nacurra. Dalit sa RMN Drama. Tulaga